Usa ka commercial building nga naakilid sa usa ka eskwelahan sa Sumilao, Bukidnon ang gilamoy sa kalayo. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Inyong tindahan, nasunog. Kuha kining video sa usa ka netizen nga anaa sulod sa Kisulon Central Elementary School sa Sumilao, Bukidnon. Pasado alas 2 sa hapon adlaw Miyerkules, makita nga usa ka building ang gilamoy sa kalayo. Sumala sa Sumilao BFP, ilang gisaka sa ikaduwang alarma ang sunog tungod sa kadako sa kalayo. Dito siya in between sa RC Lumber nga tindahan o sa kaning opisina sa kaning veterans multipurpose cooperative nga kuan opisina. Di pa namo masubtang kuan og kurente ba gyud siya, sir? Under investigation pa man siya. Hinuon walay nasamdan sa maong sunog ug wala sab na damay ang eskwelahan ug balay nga anaa sa kasikbit apan ugdaw ang upat ka mga tindahan nga nagrenta sa maong commercial building. Sa karon, padayon pa kuno ang investigasyon sa BFP Sumilao aron masuta ang tinubdan sa maong sunog. Mikabat kuno sa kapin 200,000 pesos ang danyo sa maong sunog. Awhag sab karon sa BFP Sumilao ngadto sa publiko nga unahon ang pagtawag sa bumbero. Una pa man mag-live sa social media aron paspas nga marespondihan. Ako si James Paulo Yap, 1 Mindanao.